Kasi nga na ni sir, manumano. Manumano, actual. Actual. Yan mga kagusok, no? Kung kamo mamalit ng mga pagregalo sa Injo Uyab, gari diri sa Atbang ng video. atbang sa video sa Nicolas Street corner. Magayon. O mo ini mga kagusok, no? Basta atbang sa video. Mutuod lang mo diri mga kagusok na atong buyag ng 1,100. Sa ay 350. Depende sa inyo ng buyag regalo sa Injo Uyab. Sa anak mo. Ini pila. Dawat sa niya anytime o manibok niya. Si may gusto mga pabok diya, oh. Cellphone number. Cellphone number. 1-09-700. Yan mga kagusok, kung kamo mong paday sa Jumang Uyab, kontak lang sa ni Ma'am Lia Sibonga. Lia Sebunga. Cellphone number 09 09-700. 700 28 28 75 45 40. Dawat mo direct manibok niya. Utron ko mga kagusok, ang cellphone number 09 700 28 75 40 mga kagusok ko. Sugdan natin pagpaborot mga kagusok kay ini way may naot man og hangin kayang ila oxygen nabilin man mo na manumano ta pagborot para mapadyookon ta. Naakot ko niya. Kahinay lang ito. Oh, malo kay para makita. Ya rani day. Itagaan kog tunga ni Bibing, itagaan kog tunga ni Nico. Aw ni. Lovely. Ay naborot na ako man eh. Kami takyo bini. Adi na. Automatic siya mga kagusok. Automatic na siya mo. Hindi na siya mo. Automatic mo close siya no. Pagangin nato automatic. Hindi na tamang balance. Yan mga kagusok no, kung sino yung mga uyab diya, dyan kami available. Saka po, buruton. Ano sir, kada design din kami. Okay, kami. 10 pesos lang. Ano sir, sa among kuwan. Kini pila may ini? Ina 75. Ini guys, 75 ni guys no. Apil ang flowers, 175. Ato unja magkwanta unja ang presyo nila. Yan mga kagusok, nakaduwa na. Ito maliit sir. One, sir vlogger mag-photo. Katuyo na guys.